Bakay. Bakay. Apaya. Bakay. Madipay. Apaya. Apay, uging-uging ka. Nagagapuan. Ki, nagapo garoji pagdalikanan bakay. Te. Ampay. Dati banbantaya ati jay. Sus Na apo. po ke mabalbalinsan bakay. Te. Nya. Nakarain pay. Po. Nya ay nga oras nga maturaw ga. Amo ngay. Hina. Nakarain pay pilitin nga paturugan. Na po bakay. Ampay agami. Apura basta bakay. Te. Tanay urgent ato yun bakay. Ampay agami. Basta, nagsubli damdama, paturugan mo na. Nya bakay. Bakay. Nya, katurugay. Ampay nga kaduman na magkano naturugan madipay ni agdididi. Paturugan na anak. Apa maturog ka? Paturugan na. Apay agami no maturog. Basta garud bakay. De, tanay, Basta. mabalinin bakay. Tadya banbantayat, di pagdalikanan. Ani aday agami. Tadya advice ng Gilberteng. Nga. Basta, nagsubli damdama, apura nga paturugan na. Ampay agami. Paturog. Diba? Apo bakay? Tulog na, bibi. Udah. Puro nga paturugan na. Apo. Paturugan. Iror mo lang tagaminan ata. Ano niya ta pinalom mo? Basta, pagragsakan ta dato'y bakay. Dek nga duwa. Kamukat ka tiyan mo. Maturog ni Edward. Maturog ni Edward. Na bakay? Nakaturugay? Haampay ni, nakamulagat. Nakaturog mo tayo? Na po? Ampay agamin. Kita mi bakay? Nagaangom to'y bulong ti marunggal na una ng Gilberteng isabit ko di pagdalikanan bakay. Nabay ko ato'y nga pambantayo din bakay. Nagaangom ni. Ito man, ikaw na ng Gilberteng no nagango ka no dito yay. Mabalinin bakay. Nga. Nagaangom bakay. Talna ka man. Maasi kamutin up na may matagal ng hindi bakay. Mabalinaw. Si pagpaturugan. Awanan ka nga umasa ta. Close road. Close road. Ay naapo bakay. Mabalin mo ti Ditorno close road. Ay naapo niyan. Pa nga nagregreg. Ay naapo na eh. Agreg-regin bakit nagitibulbulong na na eh. Nagregregin bakit eh. Ay na Ay na. Apo bakit? Talaga nga mabalinain bakit. Iso nga pura mga paturugan ni Balong Ay bangon bangon. Bangon bangon. Simo to. Anak ka ng